na nga kung naa ka sa gawas sa iyang iglesia, sa iglesyang gitukod sa atuang Ginoong Kristo, unsay paglaom man ang imong kalag? Way paglaom ng imong kalag. Ngitngit pala sa alkitran. Pambihirang taong to. Sinungaling ka talaga. Ginampanan mo talaga yung pangalan mo, ha. Sino? Ngaling. Ibig mo bang sabihin, pag outside Roman Catholic, wala nang kaligtasan? There is no salvation? Ang naku mo. Nahirapan ako sa kalisod sa iyo, ha. Ikaw nga, hindi mo alam kung paano maliligtas. Dapat mo pa paningkamutan ang imong kaligtasan. Naloka na. Ang tagal mo na naging CFD. Ampaw ka pa rin. Sino? Wala akong nabasa na outside Roman Catholic, there is no salvation. Wala rin akong nabasa, kung wala ka sa Katoliko, wala kang paglaom. Eh, sabi ni Jesus eh, "Without me, you are nothing." Hindi sinabi na without Catholic, you are nothing. Without Jesus, si Jesus lang ang buhing paglaom. Hindi sa Romano Katoliko. Ikaw talaga, sino ka, ha? Lisod ning ang iyang pagkaampaw ipahid sa lain. And at the same time, basta mawad-an nagtawag ining argumento, daga na sa gitawag personal niya, initan pag gyud ang akong apelyido, pero di nato na tawag ining ibali ngano man kay dili man gud na mao ang isyu niya. Di pud ta sama ni ining mao nga atuang higala nga gitawag og tagak pag mahupdan lag argumento eh ad hominem ang gitawag og labas. And at the same time, yun sa kunang giingon, ang iyang pagkaampaw ipahid pagyud sa gitawag og sa atoa. So usa-usahon ta ni ang mga puntos nga iyahang gi-present sa iyang video isip kuno pagtubag daw sa ang tawag ining presentation nga outside of this church or outside the Catholic Church, there is no salvation. Grabe reklamo niya, grabe og tawag ining unsa na kanang pasiatab niya nga mas maayo pa siya nga tawag ining against sa simbahang gitawag og Katolika. Kasuma pa niya kasi may pagtuo nimo nga kining maong outside the Catholic Church there is no salvation, tinuod na. Actually, tinuod na. Nganong tinuod man na? Unsa may pagtulun-an sa Iglesia Katolika Apostolika Romana ni ana? Number one, si Ginoong Kristo nagtukod og iyang iglesia. And at the same time, kining iyang iglesia nga iyang gitukod may saad, "Even the gates of hell shall not prevail against it." Remember ha, si Kristo iya ng iglesia. Dili na sama sa inyo nga gipanag-iyahan og mga Amerikano ug nganang ubang mga pundok gipanag-iyahan og ubang pang mga rasa. Kanang gipunting nako nga iglesia, kanang gisulti ni Kristo nga "my church", akong iglesia. Gipanag-iyahan sa manluluwas, gipanag-iyahan sa may gahom nga makaluwas, ang ato ang Ginoong Kristo. Nya nasi saad nga bisan ang ganghaan sa impyerno di makabuntog. So buti pasabot, pag ingon niya nga bisan ang ganghaan sa impyerno di makabuntog, na si objective. Ang objective, salvation, kaluwasan. Ngano man kay kining maong simbahan na himuon niyang tools, himuon niyang kahimanan aron ang tao gitawag og maluwas. Mao kung ato ang basahon ang balang kasulatan, 1 Timothy chapter 3 verse 15, ingon pa ni San Pablo, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Ephesians chapter 3 verse 10, gihatag ni ining maong gitawag og simbahan na ang iyang kahibalo, ang iyang kaalam aron pagpadayag nga gitawag og ang Dios nagauban ni ini kanunay. Nya again, sumagi hapon ni San Pablo, Ephesians chapter 5 verse 23, si Kristo ang ulo, ang simbahan mao ang iyang lawas. So dili man nagbulag. Eh ang problema, diha sa balang kasulatan wala nganli or wala gitagaan og pangalan ang maong gitawag og iglesia. Ngano wa man niya nganli ang maong iglesia? Number one, tungod kay siya man ang creator sa maong iglesia. Kung ato ang bantayan o ato ang sabton ang biblical presentations concerning sa kreasyon, ang Ginoong Dios sa dihang naghimo og tao, sa dihang nagtawag ining naghimo og mga kabuhatan, ang tao na ang gitagaan niya og kagahom nga magngalan sa gitawag og mga kabuhatan niya. But pasabot, kining maong tao naa si kagahom nga maghingalan sa mga butang nga gi-create sa Ginoong Dios. So sa dihang niingon si Kristo nga "my church", gitagaan niya katungod kining church niya nga ingon niya "my church", nga giingon niya nga "Even the gates of hell shall not prevail against it, and I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth will be loosed in heaven." So buti pasabot, kung di ka makabasa og ngalan sa iglesia diha sa gitawag og balaang kasulatan, dili pwede nga diha ka kutob. Ngano man kinaisaad si Kristo. And at the same time, kining maong iglesia naay katungod nga magngalan sa kabuhatan sa Dios, especially sa iyang pagkamao nga nagapunting dito kang Ginoong Hesus Kristo. So, pag ingon niya nga, "Even the gates of hell shall not prevail against it," asa man na? Asa man na karon? Di man na kamo, kay kamo, nagtukod naman mo ni adtong 21st century, o kabalo ko nga born agoy man ni. Magwaliwalas klasada ba nga murag mga saag. Di ba? Oh, ano ba? So dili man na kamo. Ngano man kay ang gingon ni Kristo, "Even the gates of hell shall not prevail against it." Gikan sa sinugdan hangtod karon wa na mawa ng maong iglesia. So nag-exist ka ng maong iglesia, wa gyud na mahitabo nga nahimong missing siya ni ining maong kalibutan na kay again ang purpose niya ni ining maong gitawag og simbahan na kaluwasan or salvation. Mao na yang lawas ha. Nya pagkahuman nag-uban sa tanang panahon. Unya siya ang ulo ang simbahan niyang lawas di na magbuwag. So asa ng iglesia? Again, di na kamo. Kanang iglesia ha mao na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. So kadtong giingon nimo nga giingon ni Christ nga "Without me you are nothing," dapat kompleto na ulo ug lawas. Kaya kung ulo ra na ungo ng Kristo imong gituuhan, di na tong tinuod na Kristo. Kaya ang tinuod na Kristo na ay lawas nga mao ang simbahan. So kung moingon ta nga "Without me," kung moingon si Kristo, "Without me you are nothing," ang atong pagsabot niya na dapat kompleto si Kristo ug ang iyang iglesia. Kung wala ka siyang iglesia, nothing gyud ka. Di ba? Oh, you are nothing gyud ka. Wa gyud kay tawag ining mahimo. Unya asa ng iglesia ha? Sumala sa kasaysayan kanang maong iglesia ha, mao na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ug wala nay lain. Kanang moingon ka nga di man gud na tawag ining mabasa mang dituan kay di mabasa, di na magamit as evidence kanang pagdinahin ninyo tungod kay way mabasa, di na magamit kay even gani kamo kanang inyong pastoy ang inyong pagparehistro gituuhan tinuod na pero di na mabasa sa Biblia. Di ba? So ang point nako mga sir og tawag ining mga ma'am, apil ning atong higala nga gitawag og tawag ining tagak na ay mga kamatuoran nga wa nakasulat sa balaang kasulatan apan existido. Same na sa kung giingon nga kadtong ngalan sa iglesia og ang institusyon mismo from the first century AD until now. Kay again, walay laing iglesia nga nag-exist for not less than 1,800 years gawas lamang sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So sa ni ningon si Kristo nga "Without me you are nothing," package na eh. Si Kristo ang iyang iglesia. Kung biyaan gani nimo ang iyang iglesia, biyaan pud nimo si Ginoong Kristo. Kung dauton gani nimo ang iglesia, gidaot pud nimo si Ginoong Kristo. Sama sa nahitabo nga San Pablo, di ba? Nalawa San Pablo. Ang gilutos niya ang iglesia, ang gilutos niya ang simbahan kaysa nihilak. Kaysa niingon nga, "Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako?" Mga Kristiyano ba di nga di man? Si Kristo man niingon. Di ba? So buot pasabot, connected always si Kristo ug ang iyang iglesia mystically. So sa dihang niingon si Ginoong si Kristo nga "Without me you are nothing," package na uban gyud always ang simbahan o kining maong gitawag og iyang kining Kristo nga magtutukod niini. So kung wala kay biblical background, kung wala kay tawag ining kana bitaw historical background sa Biblia, sa balaang kasulatan ug sa mga panghitabo sa gisulti sa balaang kasulatan, maampaw ka gyud. Pareha nimo ba? Maampaw ka. Ngano man kipataka lang kag yawit, pataka lang kag buka sa imong baba, unya pagka manuwa ka masayod sa kinauyokang pundasyon sa iglesyang gitukod ni Kristo og sa pag-ila sa iglesyang gitukod ni Ginoong Hesus Kristo. Secondly, kaduha nga tawag ini nga point. Ingon pa niya nga wala magikakabalo sa usang pagiyas kaluwasan nya kamo ni nakabalo. Wa daw ko kabalo niya, sila rin nakabalo. Yabag. Kano man, kung nakabalo pa mo, eh dapat na ang luwas ninyo. Di ba? Nala mo record nga na nagkatug langit ninyo ba pero ang pilong magsige naman mo claim. Puro ra man nga luwas na ko kasi isulti ako. Yabaga. Dili ingon ana. Dili ingon ana. Again ha, ang kaluwasan si Kristo ang maghahatag. Asa man niya gibutang? Sa iyang iglesia. Buhat Kapitulo 20, versikulo 28, gihugasan niya sa iyang kaugalingong dugo. Kung di ka masakop ini, kung di ka mo cooperate ini, kung di ka magpasubject ini, wa gyud kay gitawag og kaluwasan. Wala kay kaluwasan. Kanang claim-claim ninyo nga luwas-luwas na mo, gipangluasan ra mo. Gipangluasan ra mo. Kay ang kaluwasan naa sa iyang iglesia. Kay siya mismo ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Ephesians chapter 5 verse 23. Unya karon kinsa may ampaw na to? Di ba? Kinsa may tawag ining naghupot sa kinaiyang pagkaampaw? Sigurado ko nga dili ako. Ngano man kay masaysay man ako ang gisulti sa Balaang Kasulatan kamo. Asa man mo nakakat-on anang inyo ng katunan sa Biblia? Asa pud ka makabasa sa Balaang Kasulatan nga madawat nimong pagtuo pinagi sa pagbasa? Asa pud ka makabasa sa Balaang Kasulatan nga kung di mabasa, di tinuod o di tuohan? Kanang imong teaching, teaching na sa mga taong tagak ug ampaw. Ngano man kay kanang punduka nga nagtudlo nimo, wa nay koneksyon kang Kristo. Kung wa nay koneksyon kang Ginoong Kristo, biyain na kay impierno ka. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin: RJ Horolanciano II, The TV Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.